Ang Dios magapanalangin kanato karon taknaa sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios, mga igsoon. Atong pagablihan ang maong kasulatan sa sulat ni Lucas kapitulo 7 bersikulo 11 ngadto sa 17. Ug mao kini ang pulong sa Dios ato kining tahuron o ato kining tuuhan. Nagaingon may igsoon. Og wala madugay si Jesus miadto sa usa ka lungsod nga ginganlan og Nain. Og mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an og ang usa ka dakong panon sa katawhan. Og sa nagkahiduon na siya sa pultahan sa lungsod, tanawa, dihay giyayungan paingon sa gawas nga usa ka minatay nga bugtong anak nga lalaki sa usa ka inahan nga balo. Ug ang usa ka dakong panon sa katawhan gikan sa lungsod mikuyog kaniya o mikuyog sa babae. Sa pagkakita sa Ginoo kaniya, siya naluoy kaniya ug miingon kaniya, ayaw na paghilak. Og siya miduol og iyang gikuptan ang lungon og ang mga nagyayong niini mihunong. Og siya miingon, Dong, ingnon ko ikaw, bangon. Og ang namatay, milingkod, og misugod sa pagsulti, og gihatag niya siya ngadto sa iyang tinahan. Og ang tanan, giabot og kahadlok. Og ang Dios, gidalayig nila na nag-ingon, usa ka dakong propeta mahitungha sa atong kinataliwad-an. Og ang Dios nagduaw sa iyang katawhan. Og kining sultiha mahitungod kaniya mikaylap sa tibuok Hudiya og sa tibuok kasikpit na kayutaan. Mao kini ang pulong sa Dios og ako kini giiluhan nagsuon alang sa atong kagalingon. Si Jesus muabot gayon. Si Jesus muabot gayon. Ampo ta magsuon. Salamat Lord nga ang imong mga pulong mooy naghatag kanamong kamatuoran nga among pagasaligan na si Jesus moabot gayon sa unsa man panahon. So Lord, ang giampo nga imo kami tagaagkahayag sa pagsabot sa imong pulong karon. Nga kini mosulod sa among kasing-kasing aron magbuhi ug malig-on ug magtubo ang among pagtuo diha kanimo. Mao kini among pag-ampo yan ang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Now, dunay panultihon ng igsoon nga nagaingon, ang tinuod higala sa imong kahimtang sa kangitngit maoy musulod. Apan ang uban mugawas o mubiya diha kanimo. Nawa akong tumong nagsuon karong takna nining atong mensahe nga bisan unsa natong kahimtang niining kinabuhia, bisan sa kangitngit o sa walay paglaom, naay naglantaw o nakahibalo sa atong kahimtang. Sumalig kita kaniya, mao si Jesus nga atong Ginoo og manluluwas. Si Jesus usa ka higala nga moabot sa kanunay sa kahimtang sa mga tao labi na sa kangitngit nga panahon og sa labing walay paglaom nga mga sitwasyon. Gibuhat ni Jesus niining kasaysayan nga ato karon tan-aw. Maong kahimtang sa usa ka lungsod nga gitawag og Nain. Now, alang sa atong kaybalo,
sama sa tinuod nga higala, si Jesus moabot sa panahon sa kamatayon, moabot sa panahon sa kawalay paglaom, moabot sa kagawasan. Ato kining tagsa-tagsaon, mga igsoon, sumala nining kasaysayan nga atong ginalantaw o ginatunan. Primero, moabot si Jesus sa panahon sa kamatayon. Tanaw nato ang bersikulo 11 sa kasaysayan nga dunay usa ka lungsod nga naagyod diha sa kaguol, kangit-ngit sa kinabuhi, kawalay paglaom, labi na ang usa ka inahan. Mao ni pulong sa 11. Og sa wala madugay, si Jesus miadto sa usa ka lungsod nga ginganlan og Nain. O bikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an og ang usa ka dakong panon sa katawhan. Maigsoon, take note sa primerong pinulungan nining bersikulo, og sa walay madugay. Sa wala madugay si Jesus miadto sa usa ka lungsod nga ginganlan og Nain. Take note, kanang og wala sa madugay, abot pasabot pagkaugma gayud. Si Jesus misulod sa lungsod nga ginganlan og Nain. Gikan sa iyang pagkabisi sa iyang ministeryo na igsuon, mipadayon gayud siya paingon sa Nain. Paingon nining lugar. Pero primero atong tan-awon unsa may buot pasabot ning lungsod nga Nain. Ang Nain, mga igsuon, sumala sa kahintang niini. Sumala sa kasaysayan, gitawag ning lungsura og Nain. Kay tungod ang Nain usa ka lugar sa katahom. Naa diha ang mga maanindot nga mga butang, mga maanindot nga pagkinabuhi. Naagyod diha nga kini progresong lugar, gamayng lugar apan progressive. Matahong kining lugar. Apan sa pagkatinuod sa kahimtang karon ning panahona, naa sila sa kalingit-ngit. Naa sila diha sa walay maayong lugar. Nganuman kay tungod ang tibuok Nain masulubon ang mga tao. Nawad-an silang paglaom, labi na ang kinabuhi nining usa kay nahan, kay tungod ang iyang paglaom nawagtang. Wala siya'y asawa, karon namatay ang iyang bugtong anak. Mausab ang kahimtang kanato nining kalibutan. Karon ang atong kalibutan pagkaanindot, matahong tan-awon, na nanagyod ang nagprogreso, nagkadagkong mga building, mga high-tech ng mga panahon, apan sa katinuoray, kining atong kalibutan, walay paglaom. Nga naman, kay nagaingon ang pulong sa Dios, Roma 3:10, ingon sa naisulat, walay matarong, wala bisan unsa, bisan pag-unsa ka, katahom ning lugar, apan ang tanang mga tao nining lugar, way matarong. Kay tungod nagaingon sa 3:24 sa Roma, sila nagaingon sa 3:23 sa Roma, nagaingon sanglit ang nakasalaman ang tanan o nakabsan sa himaya sa Dios. Makasasala ang buong kalibutan, ang tibuok kalibutan. Busa ang tibuok kalibutan paingon sa kamatayon o ang kalibutan namatay sa espirituhan ng kahintang. Nagingon nagsuon sa Roma 6:23, kay ang suhod gikan sa sala mao ang kamatayon, apan ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon. Diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Tungod ang tibuok kalibutan nakabsan sa himaya sa Dios, makasasala og ang bayad sa kasalanan mao ang kamatayon. O nagiingon na sa mga Efeso 2:1, mga igsoon, og kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan o mga kasalanan. Mao nang kamatuoran. Bisa pagmatahom kining kalibutan, bisa pagkanindot ning kinabuhi nining kalibutan, nag-asenso, apan sa pagkatinuod, ang kahimtang sa matag usa ka tawo, patay sa espirituhanong kahimtang. Patay, way paglaom na igsuon.
paingon tanan sa kapildihan didto sa impyerno, kalayo sa impyerno. Apan kinsay miabot ining kalibutan. Kinsay miabot sa kahimtang ining lain sa atong kasaysayan. Nagiingon sa balik na sa atong bersikulo, Lucas 7:11, nagiingon, og sa wala madugay si Jesus miadto sa usa ka lungsod nga ginganlan og lain. Mga igsuon, mo'y pagkaanindot sa Dios nato, wala siya magpasagad sa kahimtang sa mga tao nga paingon tanan sa impyerno. Miabot gayud siya, pinaagi kang Kristo. Nagiingon, og wala madugay. Ambot pasabot, wala gyud magpasagad ang atong Ginoo. Nakalantaw siya, nakakita siya sa lungsod sa Nain. Miadto siya sa lugar sa kangitnit. Gano man, atong tanaw ng Juan 12:46, nag-ingon, ingon nga kahayag, mianhi ako sa kalibutan. Aron ang tanang musalig kanako, dili na magpabilin sa kangitnit. Kay tungod si Jesus, kahayag. Og ingon nga kahayag, gituyuan gyud niya, pinaagi sa kabubuton sa amahan, nga siya mianhi nining kalibutan. Aron maghatag og kahayag kinabuhi dayon. Juan 8:12 nag-ingon, og kanila si Jesus misulti pag-usab nga nag-ingon, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Si Jesus may paglaom. Og si Jesus miabot. Wala magdugay, wala pasagdi. Ang tibok kalibutan nga naas kangitnit, kawalay paglaom, siya minganhi aron sa pag-iwag kanila. Unsa may pag-iwag, unsa may suga, mauni ang kinabuhi. Sumala pa sa Juan 1:4, si Jesus ang kinabuhi, mo'y maghatag og kinabuhi, paglaom sa tanang naa sa kangitngit, sa tanang wala na anong pagkaon. Busa, sumala sa Juan 3:16, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan, nga tungod niya na, iyang gisugo, iyang gihatag ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga musalig kaniya dili malaglag sa kangitngit ngadtos kalayo, kung dili dunay kinabuhing dayon. So mo kini usa ka kamatuoran mga igsuon nga sigurado mo abot gayud si Kristo sa panahon sa kamatayon. Tanang tao patay sa espiritual, mao ni panahon sa kamatayon. Og si Jesus miabot gayud, wala magdugay. Ikaduha, moabot siya sa panahon sa pagkawalay paglaom. Kay tungod naas kangitngit, unya wala gyud solusyon, way tambal sa sala. Tanan paingon didto sa kangitngit. Kangitngit nga nagdilaab ang kalayo sa impyerno. Ambot pasabot kangitngit, kawalay paglaom. Apan moabot si Jesus sa kawalay paglaom sa tao. Basahon nato Lucas 7:12 sa atong teksto. Og sa nagkaiduol na siya sa pultahan sa lungsod, tan-awa dihay giyayungan paingon sa gawas nga usa ka minatay nga bugtong anak nga lalaki sa usa ka inahan nga balo. Og ang usa ka dakong panon sa katawan gikan sa lungsod mikuyog sa babae. Tanawa, ang kahintang sa babae, kahintang sa bugtong anak nga kamatayon, unsa may nahimo sa mga tao, no? Sila mikuyog. Kuyog gud ang dakong panon, kauban nining kahintang. So but pasabot niini nga patay ang bugtong anak. Hopeless. Kawalay paglaom ang kahintang sa tanang mga taong mikuyog ngadto sa minatay paingon sa gawas sa Nain. Usa ka bugtong anak sa inahan, buti pasabot pinangga, minahal sa ginikanan. Unya karon patay na. Unsa pa may paglaom sa usa ka inahan, bisan pang iyang paghigugma, ang pagpangga, ang pagmahal sa iyang anak nga patay na, unsa may paglaom pa sa usa ka inahan. Kitang mga ginikanan, pinangga nato ang atong mga anak. Dili nato gusto nga madisgrasya sila.
ato silang ampingan, ato silang pagpagakon, ato silang paypayan, ato silang bugawan og lamok. Apan karon usa ka minatay. Sama karon sa atong panahon, ang atong mga anak naagyod kamatayon sa sala. Bisan usahay na pagpangga, pagmahal, paingon lamang gihapon sila sa kamatayon kay tungod sila patay sa espiritu, patay sa sala, wala di paglaom. Mao nang kamatuoran karon sa atong mga anak. Kita mga lipay ta nga sila nakahuman og tag-as kayong mga edukasyon, apan wa na tulang tawa ang ilang espirituhanong kahimtang. Nganuman, kay buta usab kitang ginikanan, patay usab kita sa espirituhanong kahimtang. Kinsa may makalantaw sa atong mga anak sa tinuod kinabuhi. Gawas katong ginikanan nga buhi na sa espiritu. Nibal-an nato ganiha sa atong gibasa sa Roma 3. Yes, walay matarong, wala pisan usa. Nga naman, 3:23 sa Roma, kay tungod ang tanang tao nakabsan sa himaya sa Dios. O ang bayad sa sala mao ang kamatayon sa impyerno. Busa, tanang tao, ang mga anak o kita pod nga ginikanan, sama sa mga Kristohanon sa Efesos, gipahinumdum ni Pablo unsay ilang kahimtang kaniadto sa dili pa sila Kristohanon. Atong basahon mga igsuon, unsay kinabuhi sa mga patay sa espiritu. Efeso 2:1. Basahon nato primero. Umingon si Pablo sa kanila, sa mga taga-Efeso, "Og kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan o mga makasalanan." Unsa man ning kalapasan o mga kasalanan? Mao ni kinabuhi sa usa ka patay sa espirituhanon. Bersikulo 2, nga niini na naggawi kamo kaniadto uyon sa paagi niining kalibutana. Kalibutana matahom, apan ngit-ngit tungod sa sala. Uyon sa magbubuot sa kagandahan sa kahanginan. Kinsa may magbubuot sa kagandahan sa kahanginan? Ang yawa. Sa espiritu nga karon mao ang nagalihok diha sa mga taong masupilon. Mao ni nagalihok karon sa tanang tawo ning kalibutan nga masupilon, dili makatuman sa Dios nga naman patay sa espirituhanon. Busa sa ilang bersikulo 3, sa ilang taliwala kitang tanan, kauban si Pablo, gilakip niya nga siya usab patay ni adto o nagkinabuhi sa sala. Unsa man? Sa bersikulo 3, sa ilang taliwala kitang tanan na nagkinabuhi kaniadto diha sa mga pangibog sa atong unod, nga mga matinumanon sa mga pangandoy sa lawas o sa hunahuna o busa sa kinaiya nato nga patay pata sa espirituhanon, mga taong gikaligut-gutan sa Dios sama sa ubang mga tao. Kisa pa ko'y may gugmang Dios sa tao nga patay sa sala, ang iyang kinabuhi, ang gugma niya nasa sala. Busa na ang kaligut-gut sa Dios. Sayop na mingon, God is love and He loves us. Ang nag-ingon diha, kung dili ka Kristohanon, patay ka pa sa espirituhanon, naakas kaligut-gut sa Dios. Sumaw ng kahimtang sa tao, kawalay paglao mahigsoon, hopeless alang sa kahimtang sa inahan. Maong gihapon ng inahan. Versikulo 12 sa atong teksto, og sa nagkahiduol na siya sa puntahan sa lungsod, tanawa, diay giyayungan paingon sa gawas, nga usa ka minatay, nga bugtong anak nga lalaki sa usa ka inahan nga balo. Tanawa, inahan, balo na, nawad ang pag-anak, wa say paglaom. Sama ra po sa usa ka taong patay. Kining inahan, patay lang gihapon kay walay paglaom nas kamnitnit. Og ang usa ka dakong panon sa katawhan, gikan sa lungsod, mikuyog sa babae, mausab. Mikuyog. Tanang tao, naa sa kahimtang sa kangitngit. Nagbangutan ang tanan. Apan sa panggawas, ng kalipay nining lihok sa sala nining kalibutan, pangibog nining kalibutan. Apan ang ilang tinuod nga kahimtang, ang ilang kalagdag bangutan tungod sa kaguol. Kininbayhan na, inahana sa iyang kaguol sa iyang anak, kaguol sa iyang asawang namatay usab, wala siya paglao.
Sa literal, balo, walay katabang, kay walay asawa. Karon, wala na po siya paglaom kay walay anak. Pagkalisod sa maong kahintang, kinsay makaluwas ni ini maigsuon. Walay lain kundi si Jesus, kay muabot kayo si Jesus sa panahon sa kawalay paglaom. Primero sa unsa? Sa panahon sa kamatayon. Ikaduha sa panahon sa kawalay paglaom, muabot kayo si Jesus. Walay lain gayud moabot, walay laing manluluwas sa atong tanan. Nga gisulti sa pulong sa Dios, dili ang pari, dili ang papa, dili ang pastor, dili bisan kinsa, wala gyud. Nga naman kay tungod usaray gihatag nga manluluwas. Basaon nato mga buhat 4:12. Nagingon, og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pa nga lain, kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gihatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Unsa kuno'y gihatag gikan sa langit nga naginusana ang ngalan, kinsa ngalan kang Jesus. Ningon diha sa atong teksto nga Acts 4:12, og walay kaluwasan pinaagi kan bisan kinsa. Unsa may pasabot, pinaagi sa atong binuhatan nga maayo, pinaagi sa atong mga pag-intra sa relihiyon, pinaagi sa relihiyon, pinaagi sa tanang buhat, pinaagi sa tag-as ng mga tao, wala gayoy kaluwasan pinaagi sa bisan kinsa, kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto kanato nga pinaagi na kita ini maluwas. Busa mingon si Kristo sa John 3:17, kay gipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang paghukman sa silot, kundi aron ang kalibutan maluwas pinaagi niini. Gugma sa Dios. Gugma sa Dios ang nangulo nga ang mga taong walay paglaom iyang pagaluwason. Apan kinahanglan mo salig ang tao. Maunay gugma sa Dios. Kaya ang tao paingon sa impyerno. Busa si Kristo miabot ini sa unsang pamaagiha. Atong basahon ng 1 Pedro 2:24, nagaingon, siya gayud mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy sa krus, kay balutan na aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa iyang mga samad kamo nangaayo. Way laing paagi sa kaluwasan kundi kadtong gibuhat ni Kristo. Unsa man atong buhaton? Atong suntugon ang iyang gibuhat, magpapasaan tag krus, magpalansang sa krus, dili igo sa pagtuo kaniya. Pagtuo sa iyang gibuhat, pagtuo sa iyang pagka-Dios, nga way laing manluwas, pagtuo nga usaray gipadala samahan, nga manluluwas ning kalibutan, tungod sa iyang gugma, ang iyang bugtong anak. Mao ni gugma sa Dios. Unya gipadala ang gugma sa Dios si Jesucristo samtang kita mga masupilon pa ning kinabuhi. Kita mga rebelde sa Dios. Roma 5:8 nag-iingon, apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato pinaagi niini nga bisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Wala magpakamatay si Kristo o wala kahigugma kay kitungod maayo tang tao, natas maayong relihiyon, natas maayong tinuuhan, dili samtang makasasala pa kita. Karon kung maluwas ka, kinahanglan gyud mahiuban ka sa tinuod nga iglesia nga si Kristo mao'y sentro sa kinabuhi. So nakita nato, muabot kayo si Jesus. Kano sa kamatayon nato, kahintang nga patay kita, sa kawalay paglaong nato, muabot yun si Kristo, o sa ikatulo, muabot siya sa panahon sa kagawasan. Natural. Sa atong kamatayong espiritual, muabot si Kristo. Sa atong kawalay paglaom tungod patay ta sa espiritual, miabot si Kristo. Labi na sa kaluwasan.
kay way laing manluluwas gawas kang Kristo. Right? Basahan na to ang 13 ngadto 17. Lucas 7:13 ngadto 17. Nagaingon, sa pagkakita sa Ginoo kaniya, siyang naluoy kaniya og miingon kaniya, ayaw na paghilak. Wow, ganindot sa pulo ni Kristo. Naas kang ngit-ngit, naas kaway paglaom ang babae, niya naghilak nagbangutan apan ang pulong ni Kristo mo'y naka hatag kaniya og comfort, ayaw na paghilak. Puno kayo ning pulong ni Kristo og paglaom, makalamdagan jud ka. Ayaw na paghilak mo pasabot. Nagoy paglaom. Opo, naagay paglaom. Versikulo 14, og siya miduol og iyang gihikap ang lungon. Gihikap sa Ginoo ang gikagulan, ang kawali paglaom sa usakinahan. Og ang mga nagyayong niini mihunong, nagpaminaw. Og siya mingon, Dong, ingnon ko ikaw, bangon. Og ang namatay, milingkod. Og misugod sa pagsulti, bot pasabot, ang lungon, abli di ay sa white takom. No? Mao na ilang kustumbre niya to. Busa, milingkod, og misugod sa pagsulti. Paglito. O gihatag niya siya ngadto sa iyang inahan. O ang tanan, giabot og kahadlok. Kahadlok means paghanga. Kining nalipay gud sila. O ang Dios gidalayig nila. Kay kung kahadlok pa nga nagkurog-kurog, dagan, di nila daygon ang Ginoo. Kining pagkahadlok niya kining pagka-amaze, no? Pagka lipay og ang Dios gidalayig nila nga nag-ingon usa ka dakong propeta. Mo na usa lang kasayop lang, no? Kundo propeta lang si Jesus. At tinuod magyud propeta, the number one prophet. May tungod sa atong kinataliwad-an. Apan ang tinuod, sumala sa ilang gisulti, ang Dios nagduaw sa iyang katawan. Dios gyud si Kristo nga miduaw sa iyang katawan. O kining sultiha, may tungod kaniya, may kailap sa tibok Hudiya o sa tibok kasikbit nga kayutaan. Pagkailap na ng balita, nangalipay ang mga tao, doon na po sila'y paglaom. Nga abot si Kristo, ilang makita si Kristo, ilang matuuhan si Kristo, muabot usab kanila ang paglaom. So, maagyod sa kaluwasan, muabot kayo si Jesus sa kaluwasan. Tanaw na to, giun sa pagkaabutan ni Kristo. Primero, ang Ginoo gyud mao'y nakakitang una sa babae. 13. Og sa pagkakita sa Ginoo kaniya, tanawa, dili ang babae mo'y nagpangita kang Hesus. Busa dili tinuod na nga ang tao sa ilang pagpaningkamot aron sila makakita, makakapot sa Dios. Nganuman, patay gyud ka. Patay gyud ka sa espirituhanan. Wa gyud kay kasabot, wa kay timaan nga nakaila kag Dios, kay patay ka. Tanaw ko ng lungon diha. Imong sampaw na naong kaila ka na ho, ha? Wa gyud di mo sulti kay patay man. Apan sa pag-abot ni Kristo, ang patay mabuhi. Og sila makaila kag Kristo. Apan sa tinuod sa atong kaluwasan, primero ang Dios mo'y nakaila nato. Og ikaduha, ang Dios mo'y naluoy ka nato. Og ang Dios una misulti ka nato aron kita makasalig kaniya. Tanawa sa versikulo 13. Sa pagkakita sa Ginoo kaniya, siya naluoy, naagyon ang kaluoy sa Dios. Primero. Og miingon kaniya, og misulti kaniya, ayaw na paghilak. Pagkanindot ka ng pulungan, mauna ang pulong sa Dios na gamhanan. Ang pulong sa Dios, mauna ang maayong balita, mauna ang kasuguan sa Dios na musulti ka nato. Iyang iguwa ang atong tibuok kasing-kasing unsay natago. Busa nag-ingon ang Salmo 19:7 ngadto 8, nag-ingon, ang kasaguan o ang pulong sa Jehova hingpit nga nagapabag-o sa kalag. Ang pagpamatuod ni Jehova o ang pulong pagwala ni Jehova matinumanon
nga nagahimo nga maalam sa mga walay pagtagad. Ang mga sugo o pulong ni Jehova nga matulid nga nagagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo o pulong ni Jehova ulay man nga nagahayag sa mga mata. Muna makapalamdag sa atong mga mata. Busa ang maayong balita, ang pulong ni Jesus nga isangyaw sa mga katawhan, gahom kini sa Dios alang sa kaluwasan, alang sa paghatag og paglaom, alang sa kagawasan. Roma 1:16, kay wala ko ikaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag-usa nga nagatuo. Wala mingon sa matag-usa nga naas dakong simbahan, sa matag-usa nga dako o ganang gihatag sa simbahan, mga matag-usa nga maayog binuhatan, dili. Sa matag-usa nga nagatuo, diha gyud ang kaluwasan. Bisan unsang klaseng tawo ka, Hudyo ka man, Grisyanon ka man, Bisaya ka man, Tagalog ka man, bisan unsa, ang maayong balita, bahin kang Kristo, mo'y gahom sa Dios alang sa kaluwasan, kaniadto nga nagatuo kaniya. So busa, diha nga misalig kining inahan, no? Nagtuo siya, sigurado, naggawas nun siya, maigsoon. Kaya sumala pa sa John 8:31-32, kung kamo magapadayon sa akong pulong, masabtan ninyong kamaturan o kamaturan may kahatag ka ninyong kagawasan. Sumusak na inahan na ay kagawasan. Unya ang patay, unsay natubo sa patay? Mitindog kay nakadungog sa tingog sa atong Ginoo. Juan 5:25, timan ini, nga diha sa panahon kadtong mga namatay sa spiritual, makadungog sa tingog ni Jesucristo og sila mga buhi og mga liwas. Kini usab babae, versikulo 14, og siya miduol og iyang gikuptan ang lungon og ang mga nagayayong niini mihunong og siya miingon, dong, ingnon ko ikaw, bangon. Kining pulong may igsoon, gamhanan ng pulong ni Jesus. Muli nakahatag og paglaom sa inahan, nga nawanay paglaom, but pasabot, patay usab sa sala, patay usab sa iyang kahimtang espirituanon, apan sa nakadungog siya, ayaw na pagtila. Nawadaan siya sa kangitid, nakagawas siya. O karon ang bata nga patay, diha naghaya sa pulong sa Dios, dong, ingnon ko ikaw, bangon. O kining tawhana, kining ulitaw miblingkod o nagsugod og pagpanulti. Unsay panulti ka? Pagbayaw sa Ginoo. Mausab ning pulunga diha nga sa si Lazarus nga namatay dito sa John 11:43, mingon si Jesucristo, Lazarus, gumuha ka. Og si Lazarus dito sa iyang kamatayon, mimata siya diha, iyang kuhang iyang matay, tindog siya, kay gigapos man siya sa maunay ikuan, mura kag budbud nga gigapos, lukso-lukso siya paingon dito gawas sa lumanan, og nakita sa mga tao, nabuhi si Lazarus nga naman, ang patay, makadungog sa tingog o pulong ni Jesucristo. Mao po ning pulunga dito sa may pagbugna sa kalibutan, nga ang kalibutan nas kangitngit na tanan diha sa way paglaom, apan miingon ng Ginoo dito sa Genesis chapter 1 verse 3, og miingon ng Dios, mahimong kahayag og diha ang kahayag. Gamhanan kining pulong sa Dios. Busa kadtong mga tao, kita sa dihang makadungog ta sa pulong sa Dios, kita gianak pag-usab, gibag-o ta, gibuhi ta, samtang kita mga patay pa. 1 Pedro 1:23 nagaingon, kamo gianak pag-usab, dili sa binhi nga madunot ra, kung dili sa binhi nga walay pagkadunot, pinaagi sa buhi nga nagapadayong pulong sa Dios. Nanong buhi man ang pulong sa Dios? Mingon ang Ginoo sa Juan 6:63, ang akong pulong espiritu o ang espiritu mo'y maghatag og kinabuhi. So busa may igsoon, pinaagi sa balang pulong sa Dios
nangabuhi kita gikan pinaagi sa atong pagtuo, gitagaan tag pagtuo diha aron kining katibuk ang lihok sa Dios o grasya sa Dios madawat kayud nato ang kaluwasan. Mo nagingon dito sa Efeso 2:8 nga kining lihok, kining trabaho sa Dios kanato aron kita mabuhi og maluwas, grasya ni. Apan kining grasyahan, dili nato ni madawat kung dili gyud nato tuhan. Ang pagtuo usab nagikan sa pagpaminaw sa kamatuoran sa pulong. Ana mo kunsad ang tinuod pagtuo ginganla sa English og saving faith. Aron ang tao makadawat sa grasya og ila silang iya kining tuhan og siya maluwas. Efeso 2:8 nagiingon, kay tungod sa grasya katong lihok sa Dios, katong pag-abot ni Jesus, paglantaw, pagkakita sa babae sa kahimtang, sa paghikap sa lungon, sa paghatag o kagawasan sa inahan, bisang pagkinabuhi ngadto sa patay. Grasya kana, trabaho lang sa Dios. Kay tungod sa grasya, kamo na nga luwas. Sa unsang paagi? Diha sa atong pagtuo sa buhat sa Dios. Mo ni grasya, pagtuo sa grasya. Og nagpadayon ang 2:8 sa Efeso, og kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan. Kini hatag sa Dios, grasya sa Dios. Versikulo 9, di tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Kay kun dunatay gamay kaayong timbang des ka atong kaluwasan, dunatay ka pasigarbo. Naluwas ko kay tungod insud ko suportahan sa iglesia. Naluwas ko kay tungod naghimo kog maayo. Naluwas ko kay tungod membro ko sa kinadakang simbahan. No, wa tay ikapasigarbo. Busa ang kaluwasan, grasya. Nga naman, kay miabot si Jesus sa kinabuhi sa tao. So, unsa may leksyon ini magsuon? Unsa may leksyon? Leksyon alang kanimo nga ikaw wala pagsalig o wala pay tinuod nga kaluwasan pinaagi sa Biblia. Leksyon usab kanimo nga Kristohanon luwas nun nga naakas kang ngit-ngit sa problema. Unsa may leksyon? Usa ra gayud, nagsuon. Usa ra gyud. Moabot siya. Siguradong moabot siya. Sumalig ka og laumi. Moabot si Jesus. Gayud kani. Magampo ta migsuon. Dalay ko namong amahan, salamat sa imong pulong, mo'y nagahatag ka namong kagawasan. May makahatag ka namong paglaom. May makahatag ka namo sa tanang kinabuhi. Nining among kinabuhi ng kalibutan. Salamat, Lord. Kining among pag-ampo, di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.